May balik ka. Dugay kong nagpaabot. Miabot ka na. Ikaw? Ako? Dugay kong nagpaabot. Salamat nga niya ka na. Kinsa ka? Kanong ingon sa nagtanaw ko na sa salamin. Ako mao ikaw. Ikaw mao ako. Tungod kay gikan ka kanako. Nagpaabot ko nimo aron maragiyan ni Ganita. Ikaw ug ako ang tagyan ni. Imposible! Patay ka na! Dili na mabuhi ang usa ka patay! Nakita ko na ikaw. Ikaw ang kriminal. Ikaw! Patay ka na, Paulino! Dili na mahimong mabuhi ang pag-usab! Dili! Kung ikaw pag-usab! Ang tanghaga sa kinaiyahan, malisod tugkaron. Ang misteryo sa Diyos, malisod sabton. Sama sa sa mga hayop, sa mga butang nga may kinabuhi. Lagbas sa kalibutan, ana ang kawanangan nga walay katapusan. Sama sa kinabuhi sa tao, ginaingon nga kinahanglang mahimugso ug mamatay ang usa ka kinabuhi. Sud sa 45 ka milyon kakatuigan, una moabot ang maong kinabuhi sa iyang kinutuban. Ug matagtuyok sa panahon, moabot ang panagtakdo. Sa takna, ang kahayag ug kangitngit. Sa kinabuhi, ang urom sa kamatuuran. Urom, sugilanon ni Cora Rosales. Direksyon, Susan Perez Alinio. Musika, Bernie Pilapil. Dalit kaninyo sa Super Radio Production Center. O karon sa atong sugilanon, urom. Murag yun. Tanawa miyan. Raji, unsa ka good? Ayaw ko sige tanaw ng babae. Tanawa o, nalain na lang hinuon. Mian, di na babae. Unsa? Ay pagpasabot. Kalma lang. Pero tanawang iyong tiil. Uy, Ang buang ay gitaguan pang tiil. Nakamatikod tingaling nakamatikod na ta. Raji, usay buhaton ta. Kalma lang. Bantayan ko iyang mga lihok. Ikaw, kung makinaunsa, ay buwag na ko ha. Magsabot ka. Pagtarong niya ha. Kikuyawan na baya ko. Unsaon ko na lang kun. Mauna ni akong giingon ni Papa ba? Ano bang di magyug ko tagag armas? Raji ang babae. Nasimutan ko na to. May barog. Raji, may armas siya. Raji! Kalma lang mo. Way kaso. Raji ang iyang armas. Oh, diyan na ako. Dali mo yan. Tawag mo tayo sa Papa. Ikaw lang. Nagkurong ko. Sige. Kijot, cellphone. Mura nagkagubot na sa sod. May mga babae, mabdos ka ng kawas. Mauna kini. Labing siguro nakuha na rin si Mayan. Si Gardo, kinalang tawgon ko siya kung nakuha na pa niya ang sakyanan.
Sa man eh. Oh. Ninong, paspasi. Kinahanglan mag-abot sa klinika. Oh, doon na bitaw ta. Nga ba, usabay na hisuat niya. Unsay gi-text. Namiligro ko na smiyan. Paspas, Ninong. Ha? O, makita na nato. Kalma lang. Ni anata. Manawag tas mga kauban. Si Maron, si ka nang migawa sa gitiunan sa pistola na batanon. Dili kinabahimo, dili kinabahimo. Si Cardo, tawag ko siya. Kaya makuha na mo si Samaron. Hello, Cardo! Cardo, nanagpan si Maron. Atos na pakalitan, atong kuhaon si Maron. Ops! Raje, usay nito mo. Kinsa kini babayana? Nganong gitiunan mo og pistola? Diin ka nining armas! O, patay! Op! Sige! Raji, huwag mo maygo. Oh, Pa, wa ka maunsa? ikaw, wa ka ba maunsa? Nakadugoy mo bukton. Pa, naigo ka. Kinalamada ka sa ospital. Kinahanglag gukdon sila. Pa, ayaw lang. May samad ka. Tara, Ninong. Ato ta sa sud. Kinahanglan mahiling kang doktor. Pero bay, para nis mga mabdos. Doktor gihapon. Mas may namatanaw dahil na. Di na. Okay ra ko. Okay ra. Ninong, dali na. Nasa suot si Doktora Luz. Pero ang mga kriminal, Gigukod na sila si mga kauban pa. Dali na. Tindiras kanan. Dili makita kung kinsa ang diha sa sud. kinsa ba itong babayana? Di ito babae pa. At pinabay lang. Ha? May gani ka nagamatikot si Raji. Nauna niya. Ug nailog ang pusil. Salamat, bay. Trabaho lang bay. Pero, mao lagi. Nakaipsot. Ang unang sakyanan nga miabot. Nga nakapalinglan ako. Husto. Mao diing murakog nakailan ako niya. Husto. Nahinumdum na ko sa iyang dagway. Nakaila ka? Oh. Nakailasab kaayo mo niya. Kinsa siya, Kapten? Si Cardo. Sunoy Cardo ang namusil? Diligi ka na itong tinted nga sakyanan ng musil. Mausab to ang gisakyan na itong babae. Sana pagkaroon na inyong babae. Lalaki siya. Ug karon, klaro ng kauban siya ni Noy Cardo. Ug hayan, si Sir Servando katong usa. Oh, usa. Nakalusot sab sila. Pero salamat lang. Wa patya ni Sir Servando's papa. Kung gusto niyang patyon sa papa, sayon para niya. Nakakita ko unsa siya kahingigo. Oh, tinuda. Naglisod siya sa iyang posisyon nga nagdrive o niya naggunit og pistola. Daang abli sa pultahan sa sakyanan. Tuo na lang nako pa. Kung gusto ka niyang patyon, wa na ka. O kung tinuod nga, ang giingon mo nga, sipyat siya. Grabe untang imo samad. Di parehas karon nga tipsing lang. Unsa ba? Gusto ko nimong patsyon? Ha? O, di oy. Papasab oy. Nalipay man ganita nga. Wa ka grabehi. Magkatubag rami ni Servando di Diyos. Masakpan ko na siya. Kagrabe niya. Hastang klinika, daginuton og tulis. Mauna, siya gid ang nangungo sa mga pagpanulis nga nitabo dinhi og sa mga kasitbik nga mga dapit. Dili tulis ang iyang tuyo sa klinika.
Si Mian ang iyang tuyo. Ninong. Ninong. Si Mian ang iyang tuyo. Mao na gibaod ni Carlo. Nalimot ka sa text nga nadawat mo, Paulo? Oo. Pero kinsa ka nag-text? Kinsay nasayod? Kung si Carlo? O dili ba si Servando mismo? Ikaw og si Mian ang iyang tuyo. Og dali kaniyang mapatay, Paulo. Pinaagi kang Mian. Paulo, Mian, hay kadlok. Di siya malampos. Dili. Unsa may nahitabo si Maron? Nagtanga-tanga ka! Ha? Ay, boss, abdi king batanon, boss. Nakamati ko dayon nga di ko babae. Di ang giduol ko unta kay akong unahan. Naunahan ko, boss. Nag-out ko. Ha? Oh! Nakuya pa na! Nagpaila lang siyang kahuyan ang hungog! Mauling natumbalan dayon dito? Ingon ana na kahuyang! Dili sila mga hungog! Nahibaw sila! Ako? Ikaw? Pinangita ka na sa manako. Mangwa na kita'y laing mahimo, Cardo. Mag-inunungay na lang kita. Mga animal. Siya ang nakaingon nga nung muro na kong iro ka nagtago-tago din eh. Siya ang nakaingon. Magpagpasat siya. Silang tanan. Si Asusina. Labi na si Paulo o si Mayan. Dili ko palagyon kining ilang gibuhat. anong gilipdan man nato si nanay sa naitabo kanina? Igun ang daghan nasol. Ang tanan, halos naipaw. Unya si nanay. Si Raji, si Ninong, ug kita ang naibaw. Hasta ang mga securities. Oh, pero dili sab na to masiguro. Mas gustong dili mahibaw ang tanan dinis bay. Pero nga naman. Nga naman eh. Gusto kang mahasos, nanay. No. Dili singon ni Ana. Pero murag unfair man gud nga siya ray wa mahibaw. Naibaw bitaw kang nanay nga grabe ka nervyosa. Dili man sa nato siya mabasol ba? Sa iyang naagian. Angay la madlok siya. Naaraman na. Maong dili na lang nato siya hasulon. Total, okay ka na, di ba? Salamat kang Rachi. Oh, talagsaon siya higara. Angay lang nga si mamahimong ininong sa akong anak. Kipanlipdan niya ang atong anak, Paulo. Ikaw, Sab. Sorry ha, nalihit ko. Okay lang. Kung hitabo pang wa magkabantay si Raji, ambot lang ko noon sanay may tabo. Pero sige na lang, di na lang tamagunan niya na. Pero di na sab ko musugot nga anhi ka din si Isla Maria. Unsa? Asa man di ko? Sa usa ka luwas ka dapit, hangtod nga dili pa masakpan si Servando. Unsa may dapit nga lawas gikan ka Servando ti Diyos? Sininong Jis, ingon siya mas maayo kung tuwa ka sa safe house sa mga NBA. Unsa? Dili ko no? Mian, bisag ako dili ko musugot ka ni Anto. Pero human sa nahitabo ka ganina, mas maitingali nga mubiya ka din. Dili ko. Ani ko din Dili ba mingon ka? Nga gusto sa mga ginikanan nimo nga ani ko imugso ang ilang apo. Oo. O lagi, pero nahibaw sab sila nga mas maayong tuwa ka sa usa ka dapit nga luwas ang imong pagpanganak. Okay ra ko.
Mas dili ko makahimo kung wa ka sa kong kiliran kanunay. Di ka man gud maminaw sa kong gisulti nimo. Mutimang ka man dayon. Mubiya ka dinhi, muadto ka sa usa ka dapit hangtod nga dili pa masikop si Servando de Dios, pero kauban ko. Dili mahimong magpabilin ta dinhi. Dili makaayo nimo ang magpuyo sa kadlok. Unya, si nanay, si tatay. Mian, dili sila ang target ni Servando de Dios. Kita. Pero kung mahibawan nilang wala ta dinhi, sila ang pahimungtan, Paulo. Di sila makasuod din eh. May mga gwardya paghihapon nga magbantay din eh. Pasamot ang kahasol kung mamiyata. Naa sila. Na ang pamilya ni Ricardo. Simba kung may mahitabong huwa ta dinhi. Kita ang mabasol. Unahon mo palang ng lain tao kaysa atong anak. Paulo, Mularga karos ninong Jis. Naibaw ka nga may samad siya. Dili man nun grabe pero kinahanglan nga iadto sa syudad aron matiman. Mukuyog lang ta. Nagmunta ka na di ay? Boss, Unsa na? unsay nahitabo, boss? Unsa ba? Nag-out ka! Mas dugay kaysa nag-out mo ni atong matanon. Boss, Ihagit yun nilang na mahimo ko, ha? Pwes, duwaan ta mo hangtod asa mo gusto. Hello. Hello, Mayor. Nganong mo nagawa ka man ng katuos sa wala kita? Ako kini si Servando de Dios. Imong higala. Mudayon ko, Mayor. Ni ako, Mayor, kay maningil na kuskidan siya sa kong puhunan kadimo. Unsa may sunod nga mahitabo, manghigalan nunti ang matagyugto ning sugilanon nga naguluhan. Orom! Sinuhat ni Cora Rosales ubos sa direksyon ni Susan Perez Alinio. Musika, Bernie Pilapil. Recording technician, Achilles Hazam. Dalit sa Super Radio Production Center.